ni guys, nagbabukar tag ng tubig kaya atong lapuan ng ating ito. Kumani siya guys, atong lapuan sa tubig para magawas ang ano. May resulta sa takbong luto. Ato ni adobohon. Lapuan nato para makuha sa bayanan ng iyang unod. Lapuan sa inato. Mauna ni guys, ato ang gung. Wala na siya bayanan. Ikuha na ang unod niya. Ato ning gisalon. Yung tumiro karon guys, si Jim. Nag-iwas siya sa lamas. Bombay, ahos, o espada. Siya ang gisalon siya palutuon karon. Sa this video ang iniro si James mo. James mo. Ang iyahang gung palutuon. Karon magsisal na ni siya kargay niya. Dili kay itong raang sudan ron na pumisda oy. Ami isda amo ning ununan. Lutong fish, put, nabudpuron yung iko, then takgo. Karon magluto si chicken karon ang lamas. Sunod na si James lamas guys. Nahon niya ang bombay. Ini guys, yang bukay-bukay. Natong tilim guys, napalay kaya nahatlog sa mantika. Huwag kasi ay dan na gusinir. Kasi kung meron ka ng buwan, kasi makaram na yun. Sige, ngayon. Mira, buyot. Sunod na siya ang buwan. Sige, lunod ka pa. Ay, dito nalanag yabo. Ay, nalanag. Punta. Kaya dah yun. Ano siya pagluro di adobo. Adobong takbo. Guys, kinsay mahiligan ni, kinsay ganahan makaon. Ngayon lang ako mag-try kumain dito. Then tanggi na siya sa pangan. Templahin na. Dito ayaw ginahinay ko. Mura gihapon. Then patis dayon, kuha ang patis. Simana na nimo hanga, naon na siya pagluto. Kaya imong hinumduman unsay isunod nimo nga butang. Kana lang sa. Unsa gamay? Kana, cement lang to na. Maparat adobo ini guys, adobong takbo na ay sili espada. Gutom na siya, excited na siya kaya mukhaon si James kaya alas 6 na daw. Thank you for watching guys. For today's video ang aming ulam adobong takbo.